City Government gilusad ang basura namo. Kaugmao nato program sa Talamban Elementary School. Detalye sa report sa nato kini pinagi sa pagpamati ni Katropa Crystal Joy Felerca. Live report. Crystal. Gilusad sa Cebu City Government pinanguluhan ni Mayor Nestor Archival o Konsehal Alvin Arcilla ang basura namo kaugmao nato program ngadto sa Talamban Elementary School kagahapong adlaw Lunes, Hulyo 6. Kundiin sa mga programa, giawhag ang mga tinun-an nga imbis nga ilabay sa basurhan ang ilang mga basura, ila kining isulod sa mga plastik nga botilya apan segregated gihapon. Matag kilo, paliton sa lokal nga kagamhanan og tag 50 centavos ug ang halin niini mapadung sa homeroom PTA alang sa mga proyekto nga ilang nasabutan. Ang mong programa inisyatiba sa lokal nga kagamhanan aron nga maminusan ang gidaghanon sa mga basura nga ilabay sa landfill, ilabi na nga usa gihapon kini sa dakong problema nga giatubang sa syudad. Matag semana kolektahon sa LGU ang mga botilya nga may mga basura. Matod ni Archival nga kung mapatuman na kini sa tanan tunghaan sa syudad sa Sugbo, dako na ang mahimong epekto niini. Ang atong direksyon sa city government mao kana pag-divert sa mga basura gikan padulong sa landfill instead padulong sa atong area nga mapuslanon. Mao na nga atong manido sa basura padulong dito gamay ang atong mayad at at the same time ang atong mga basura atong gikumpanya na mamanage nato sakto para dili malabay-labay bisag asa. Kagahapong adlaw, ang Talamban Elementary School nakakolekta og 63.3 kilos nga di malata nga basura ug 101.4 kilos ang malata gikan sa kapin 300 ka mga tinun-an gikan sa grade 4, 5 ug 6. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.